Jonah, nagkuha siya sa iyang mga sinina. Dayon, miikya siya sa sugo sa Ginoo. Umidagan siya pa doon sa dagatan sa Joppa, ug nakita niya ang isa ka barko. Asang barko? Ay, barko. Malagahay pa doon sa Tarshish. Okay? Misakay siya sa barko. Asa ba akong Jonah? Huwag nag-pliki. Siya, unya, itago siya sa ilaw sa barko o natulog. Nilargan na ang barko. Sino ang barko? Akaki. Basta. Basta. Si Jonah, ang Ginoo, wala mahimod sa gibuhat ni Jonah. Nagpadala siya og kusog na hangin sa dagat. Ang barko kalulurod tungod sa kusog, sa hapak sa hangin, ug dagko nga mga bawd. Ang mga marinero nga sakay sa barko, nakalisang pag-ayo, nakalisang. Ug nag-ampuhay sila sa ilang Ginoo. Pero, kusog na gihapon ang bawd ng hangin. Kusog na, hapit na sila malunod. Gibuhat, gipangtagak nila ang mga bukat na sakay sa barko para lugaan ang barko. Tama na. Si Jonah, manaa sa ilaw sa barko, natulog na siya no. Nakitaan siya sa kapitan. Asa ito kapitan? O giingnan siya sa kapitan. Bangon tao, pag-ako sa iyong Ginoo, na dili ka malunod, mamatay diri sa dagat. O si Jonah, libangon, kung nahadlok po siya sa kusog sa hangin, o bawod, unya ang mga tao nag-ingon. Asa itong tao? Kinsa man, nagdala ang kalautan sa ako, na maayo pa man ang panahon pagbiyak ako. Kung naay nito ba? Unsa ka ha, magkaslats ka, para may bawaan nato kung kinsa nagdala ang kalautan sa ako. Kung nagkaslat sila, kung sa kay Jonah na punta. Kung sila nag-ingon kay Jonah, palihog sulti imi, kung kinsa ang nagdala ang kalautan, kung sa imong trabaho, o asa kagikan, kinsa ang imong kabanay. O si Jonah mitubag. Mitubag si Jonah, dilis mga ako usang ka Hebro, ug ako mahadlok sa Ginoo. Ang Ginoo kanaa sa langit, ug siya ang naghimo sa dagat ug yuta. Ang Ginoo may gisugo kanako, nga badlungon ang mga tawo sa Nineveh sa ilang mga dautan nga buhat. Kay kung dili sila maghinuson ug magbinutan, ang syudad mawala. Pero niikyat ko, wala na ko gisunod ang gisugo sa Ginoo. Unya, ang mga tao sa barko nag-ingon, unsa man ang among buhaton namo, nga ang dagat makalma, nakita nimo nga kusog kaayo ang hangin, kusog kaayo ang balod. Ug si Jonah nag-ingon kanila, alsaha ko ninyo kung ilabay ko sa dagat para ang bawod mahunong, kay kabalo ko nga kini nahitabo tungod nako. Bisan pa ni Ana, ang mga sailors na ningkamot nga maabot ang barko sa yuta, pero dili nila mahimo tungod sa kusog sa hangin, nga hapak sa balon nga mulunod sa barko. Ug ang mga tawo nag-ingon, o Ginoo ko, pasayloa kami. Dili nimo unta sinutan kami sa among buhaton. Ug ilang gibuhat, gialsa nila si Jonah ug gilabay sa dagat. Jonah nagkapakapa sa dagat, naningkamot ka dili malubos. Ni-onrod gihapon si Jonah sa ilaw sa dagat, pero ang Ginoo nagpadala og dako kaayo nga isda. Ikaog si Jonah. O si Jonah naa sa tulog sa tiyan sa dakong isda, sa tulog ka adlaw o tulog ka gabi.
diyan sa isda, naghinuso siya sa iyang gibuhat, wala pa niya pagsulod sa suko sa Ginoo. Ug nag-ampo siya nga mabuhi pa siya, ug buhaton niya ang isugo sa Ginoo. Ug human sa tulo ka adlaw, si Jonah luwa sa dakong isda tuol sa baybayon. Gawas na si Jonah sa baba. Okay. O si Jonah, sa ikaduha nga higayon, giingnan siya sa Ginoo. Nga moadto siya sa Nineveh ug sultian niya ang mga tao dito kung unsa ang gisulti sa Ginoo. So si Jonah miadto sa Nineveh. Miadto siya sa Nineveh. Ug namulong siya sa sugo sa Ginoo. Mao ni ang gisulti ni Jonah. Paminaw kamo o mga tao sa Nineveh, ang Ginoo nagsugo kanako sa pagbadlong kaninyo. Hunungan na ang inyong dautan nga buhat. Ug balik kamo sa Ginoo. Kay kung dili kamo maghinusol, ang Ginoo magpadala og kalautan sa inyong syudad ug daghan ang mamatay ug kini mahitabo sa 40 ka adlaw. Ug ang mga tao sa Nineveh nahadlok ug nituo kang Jonah. Nag-ampo sila ug naghinusol sa ilang mga sala. Okay, asa naman king? Ug naabot ang balita adto sa hari sa Nineveh. Na may kingan Nineveh no. Asa naman tong balita? Oh, adto siya. Ibalitaan niya ang hari. Dayon ang hari nag-ingon, ako bituo sa gisulti ni Jonah. Ug sunto nato ang gisulti sa Ginoo. Magpaubos kita sa Ginoo. Ug ang hari iyang ilisan ang iyang mahalon nga sinina sa usa ka sako nga sinina. Ug naglingkod siya sa abo. Ug nagpuasa silang tanan nga mga tawo nga nagpuyo sa Nineveh. Ang Ginoo nakakita sa mga tawo nga naghinusol sa ilang mga sala ug iyang kining ipasayo. Nalipay ang Ginoo.